Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos nga Amahan, mga gagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay ug gilubong, nigunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos nga Amahan, makagagahong sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan wasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan,
karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo mao ang pagpahibalo sa anghel kang Maria. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan wasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen.
O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dadaa ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ikaduha nga misteryo, mao ang pagduaw ni Maria kang Isabel. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria. Puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya,
ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikatulo nga misteryo, mao ang pagkatawo ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan wasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dadaa ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo mao ang paghalad kang Hesus dito sa templo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa, luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria,
inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang malalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy. O Maria, sa Rosario, amo ka.
Ang ikalima nga misteryo, mao ang pagkakaplag ni Jesus dito sa templo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, upasayloa kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan wasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
ug dada ang tanang malalak ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ikaw ang kalauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinlang anak ni Eva, nagapamupaw kami, nagapako, og nagahilak ning walog sa mga luha. Daan among manalaban, ilingi mo ka namo, kanang mga mata mong maluloyon, og kung tapos na kining pagililin, ipakita mo ka namo, si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagok, o maluloyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria, nga gipanamkon nga walay sala, iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria, nga gipanamkon nga walay sala, iampo mo kami nga midangob kanimo. O Maria, nga gipanamkon nga walay sala, iampo mo kami nga midangob kanimo. Litania sa Birhen. Ginoo, kaloy-e kami. Kristo, kaloy-e kami. Ginoo, kaloy-e kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, patalimugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, kaloy-e kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, kaloy-e kami. Diyos Espiritu Santo, kaloy-e kami. Santa Trinidad, usa ka Diyos, kaloy-e kami. Santa Maria, iampo kami. Santa nga inahan sa Diyos, iampo kami. Labing santa sa tanang mga ulay, iampo kami. Inahan ni Kristo, iampo kami. Inahan sa simbahan, iampo kami. Inahan sa grasya sa Diyos, iampo kami. Inahan sa timus nga gugma, iampo kami. Inahan sa bugos nga kaputli, iampo kami. Inahan sa waybugto nga kaulay, iampo kami. Inahan nga sa kadautan wala maduhig, iampo kami. Inahan nga sa sala wala mabuling, iampo kami. Inahan nga angay higugmaon, iampo kami. Inahan nga katingalahan, iampo kami. Inahan sa maayong tambag, iampo kami. Inahan sa mabubuhat, iampo kami. Inahan sa manunubos, iampo kami. Ulay nga sa kaalam walay ingon, iampo kami. Ulay nga gitahod namo, iampo kami. Ulay kansang mga kadayganan giawit namo, iampo kami. Ulay nga labing gamhanan, iampo kami. Ulay nga labing maluluyon, iampo kami. Ulay nga labing matinumanon, iampo kami. Salamin sa kasantos, iampo kami. Tinubdan sa kinaadman, iampo kami. Hinungdan sa among kalipay, iampo kami. Kalis sa kinabuhing espirituhanon, iampo kami. Kalis sa kadungganan, iampo kami. Mabulokong kalis sa paghalad, iampo kami. Rosa nga dili matukib, iampo kami. Lantawan ni David, iampo kami. Lantawan nga garing, iampo kami. Balay nga bulawan, iampo kami. Arka sa kasabutan, iampo kami. Ganghaan sa langit, iampo kami. Bituon sa kabuntagon, iampo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, iampo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, iampo kami. Maglilipay sa mga naguol, iampo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, iampo kami. Reyna sa mga anghel, iampo kami. Reyna sa mga patriarka, iampo kami. Reyna sa mga propeta, iampo kami. Reyna sa mga apostol, iampo kami. Reyna sa mga martir, iampo kami. Reyna sa mga confessor, iampo kami.
Reyna sa mga ulay. Iampo kami. Reyna sa mga santos nga tanan. Iampo kami. Reyna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon. Iampo kami. Reyna nga gidala ngadto sa langit. Iampo kami. Reyna sa santos iyamot nga rosaryo. Iampo kami. Reyna sa kalinaw. Iampo kami. Reyna sa pamilya. Iampo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluyi kami. Iampo kami, Santa Inahan sa Dios. Aron mahimo kami ang alyan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kanisang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot na namuyo kami kanimo nga pinaagi ni ining mga misteryo sa santos uyamot na rosaryo sa bulahan na Birhen Maria, makasunod unta sa iyang ipasabot o makakabot sa iyang bisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Espiritu Santo. Amen.